karon ang presensya o panalangin sa Dios aron kining activity sa matron mahimong malampuson o ang gugma o kalinaw panagdait may patigbabaw. Dahil na to ang Dios, unahan, anak o ang Espiritu Santo. Amen. Dios nga makagahom, ikaw ang Dios nga turan sa among kinabuhi. Ikaw ang Diyos nga naghatag kanamo sa among mga panginahanglan. Nini nga kagabi o Diyos, among gipasidunggan ug gitahod ang imong balaang sulugoon, San Juan Bautista. Diin mo'y naguna sa dalan sa pag-abot sa imong manunobos nga Kristo. Diha sa iyang pagabalaan og nahimong patron nini nga alegria. Tungod sa among pagtahod, may sugon nga nagkahiusa ang mga barangay opisyalis aron mahimo kini nga mga matron. Tungod kay may sugon usab silang may tubag niini nga buluhaton o Dios, panalangini kining imong mga matron, tagay sila og kusog, grasya, nga ilang magamit sa adlaw-adlaw nila nga pagkinabuhi. Hiusaho sa Dios ang mga barangay opisyal, gugma, panagdait, panagiusa, may ilang magamit aron mas mulambo pa kini nga barangay sa alegria. Kaming tanan nga niya karon dinhi o Dios, nagapasidungog o nagadayeg sa imong pangalan sa maayong nga panahon nga imong gihatag kanamo. Bubuhi kami kanunay o Dios sa panagiusa, grasya, panalangin ug gugma. Kining tanan among giampo gisalig pinaagi sumbukto anak nga Kristo nga among Ginoo, kauban ng balang espiritu usa ka Dios karon ug hangtod sa kangturan. Amen. Pangalan sa Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem to be conducted by Mrs. Nidy Cervantes, daycare teacher, and to be played by the GD Sound System.